Maura show, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita kat nagkapo ni pagayam tayo naglingad itinagan siglat. Kastoy man ti kunana. Dir manang biyanag. Siglat latan ti panagan mo kanyak. Taray tatibir ngas ko iti lugar may. Gaputan na siglatak kano iti babae. Basta makakita nga men iti napinta sa babae. Armekon. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nay, nagbanglo ka matan siglat. Sa dino ti papanam. Inakagdataw nanang. Asino ti pagdatunam. Jay kaanakan ni Tata Damasaw at tagay loko saur. Jay nagpintas kan nagpudaw a babay. Nanang. Ay inak man arman barang kayat nak. Makas-asawag nga minad nanang. Ay kat lalay ngam barang ison ti mailawan kan kanak kaw. Anya mailaw ang nasasawin nyo mo't nanang. Nagtaurang nga anak yaw. Sigurado nga gusto mo't kanyak day a babae. Anyat nagan na ngay. Jakpay amaw tinagan na. Damagag tupay lang no madamdama Ay na, anak ko, nagadon, tinaram mo nga mawampaylat ng songbatken ka. Ay kat adan tulat taan nanang. Ipalapal ni ayat bareng numaisalat kung nadangaraw. Jak pa yung mabilang dagiti babalasa nga nagdatunam, gapoy ti kinaadudan. Unay kalaki din ayan nanang. Adan tulat ta balasa nga mangsongbat iti ayat ko. Day, papanam, siglat. Mapanag kaya balay da Tata Damasaw. Indak man arman dyan nagpintas aka-anakan na. Aya, nakakita ka lang itinapintas. Armamanan. Uwan alaray, nagpintas ko naman. Dayjay a babae ti kaya kong asawain. No, kaya't na ka. Kaya't nak dayjay, laray. Uray po utam timbagakan ka. Nagadun tinaram mo ka baranggayan tayo. Ngam, pinaay da ka lang. Awan tinapasungbat mo. Adan tulat ta. Iso ngay nawagan da ka iti siglat. Tanasiglat ka nga garam. Ngam awan mo timang sungbatkin ka. Dinakman kan tiyawan laray. Adan tulat tamang sungbat kanyak. Iti da ito akin nasiglat ka. Awan kita, hindi mang sungbat kanyak. Anya ti masapol mo siglat. Kwa? Tata? Anya kwa. Pasyar ko majay kaanakam, Tata Damasaw? Ay kat sumber ka di tabalay kasaritam di ka anak ha. Ay, agyaman nak, Tata Damasaw. Apa pinanawam ni siglat ijay salas ka anakan. Kasano jak panawan, uncle? Duan nga oras tinapalabas ngam saan mat nga agsao. Anya? Naktanganak pa yun nga tugtugaw. Umisi-isang matlatan. Mababay la siguro ni siglat dyan Kasaritam latatap no saan mo tamabainan. Ay, uwan, uncle. Ay, no di pa'y lagsao. Pagawid akong. Kwa? Anya nga min talaga ti ibagam kanyak, manong siglat. Ni, di ka malagsaon, manong. Mano kayaw nga kakabsat dyan Ay, agyam, anak. Nagsao ka matlaangan. Sangapulo kami nga agkakabsat. Ay, nagado kayo gayam nga kakabsat. Manungay ti lalakay, kan manumot ti babae, dyan Pasig kami amin na babae, manong siglat. Ay, nagado kayo gayam a babae. Uwan? Ha? Dayjay lang ti bagam kanyak? Ay, uwan, dyan mababainak nga men. Anya? Ala, agtalon nga oras ta dito nga agsangsango. Dayjay lang ti ibagam kanyat. Ay,
Mabalin kan di. Agawid kan. Tado pa'y taramidag dito balay da uncle ko at damaso. Agsagana kan nanang. Nay, anya ti sa ganak, siglat. Umada na yung tilong table, nanang. Asino ti agkasar? Da kamay kini Jana. Anya, apay kaya nayat mo na yan ni Jana? Sinong batan na kan? Dandan nanang. Mariknak akayat nakmat ni Jana. Anya? Imbagak amin ang amarikrik na para kinkwana, nanang. Imbaga mon tayat mo kang kwana? Ay katuon, nanang. Nasiglat da ito yung alakyaw. I love you, kurak kinkwana. Anya tinsong bat na ngay? Imisim lang. Naa, may simlaang matgayam. Ipagarup mo na kayat na ka. Siyempre, agpakipot pa'y matan ni Jana kanyak, nanang. Narigat matano song batan na kadagos. Ha? Baliwak tumana, hindi mapan agdaton kun kwa na, nanang. Si kamanahin siglat. Imay kala dito yung balay di kalman Uwin, tatadamasaw. Ningay Jana. At daditaw na sumbre ka tag sarita kayaw. Itay ka pa nga umisisa manong siglat. Makaturog-turog kan samet tan, Jana. Medyo. Anya ngamin ayati ibagam kanya. Talurasan, tinapalabas. Nga mabilbilang dagiti ibagbagam. Mano kayo itayan niya kakabsat, Jana? Day tamanan ti dinamag mo iti kanyak. Ha? Awan ka din ti sabali nga ibagam kanya. Ado, Jana. Ado. Ado ko na ngam awamot. Awamot ti ibagbagam kanyak manong siglat. Nangan kakadain, Jana? Nalpas kami nanangan Anyat sindayo ngay. Pinakbet. Adda karnina. Adda. Ay, nagimas gayam ti sindayo, Jana. Adda ka di pa'y damagam? Adupay nga min taramidak, manong siglat. Nay, si kamanan ti masabat ko diti parangan, laray. Uray si kamat siglat. Si kamanan ti masabat ko. Papanamaya, laray. Di talaang. Anya di talaan? Sa dinaw? Diyak ibagbaga. Basta di talaang. Nagrigat ka kasarsarita, laray. Sika, nagkapuam. Ija balay da tatadamasaw. Kanya tinaramid mo ijay ngay. Ay kat napan ko pinasyar di umok ko Anya nga ubok mo asasawam siglat. Ni Jana ti umok kaw. Gaputa isaw, tinagumukan to'y pusaw. Anya? Agsagana ka, laray. Apay nagsagana ngay siglat. Saan ka di ako siniro ka? No dagkas-kasar dito barangay tayo? Wan, siglat. Apay kaya. Asawaag taon ni Jana. Isong agsagana kan. 5 ababaw iti mapartay intun kalay samay. Nagadumatan siglat. Kurang pa day tangay baga, klare. Nayunak tupay iti 5 akaldeng. Nay, kabarbaro mo day ta t-shirt kan sapatos mo siglat. Una nang. Bagay ko kadimot lang. Ay kat bagay mo at nataer ka matanakaw. Ay na, sigurado ama gusto nakitan ni Jana. Gaputa ka barbaro ti t-shirt kan sapatos ka, nanang. Apay, di mo pa'y napasungbat ni Jana? Dandanin, nanang. Konting kembot na lang ako nada iti Tagalog. Lalay ngam nga ro datap no makanubya kamutan. Siglat. Una nang.
Mapana kaw ni Jabalayda tatadamasaw. Inak manin arman ni Jana, bareng mapasungpat kaon. Kat iyawid ko adago sa hindi balay. Jaskay, si kamanin ti masabat ko dito paraangan laray. Uray si kamat siglat. Si kamanante masabat ko dito parangan. Unay ka lagi din. Takanayon tangagrana dito paraangan. Si kaman siglat. Kastoy mat nga oras ti panagnak dito parangan Amangan no agawid ak numadamdama si kamanin ti masabat kaw. Depende. Anya dipindi asasawam laray. Ay, awan. Lipat mo di kamanan siglat. Wain, tatadamasaw. Nasiglat ka talaga ng umay dito'y balay, may. Aga-asem, inaldaw ka nga umay. Daka din ni Jana. Tatadamasaw. Agday jay kusina, may. Aglutluto iti pang maluman, may. Sarong karak manin ni Jana, tata. Mala, sumber ka, siglat. Uncle, api ngay may manan ni Manong siglat. Kasaritam latan, tapno awan mat ti may pagbagana. Saan kami imit nga agsarsarita no umay dito eh? Ha? Ay, Di mga rudag sasao. Umisisam latan kan kanayon na damagan naman o kami ngagkakabsat. anya? Kabisadok pa yan nagiti ibagbagana. Managbabain lang amin dadya, siglat. Iso nga awan ti may bagana ken ka. Ala, mapankalatan itayan na. Tapno saan amabainan niya may dito'y balay. Wan, Uncle. Di ka matanag sa Manong siglat. Anyaya ti ibagam kanyak. Anya itayan tin, hagan ni tatang mo, Jana? 20 minutosan nga agsangsangot ang amday talagayam ti damagam kanyak, Manong siglat. Ha? Ulila ako na demang. Nabayagan nga awan nagiti dadakkel ko. Kasta ka day. Deta ka dilang ti bagam kanyak. Anda ko maibagak, Jana. Oh, anya dayta. Mabainak ba't amang ibaga? Amangan no, kagoranak ito, no, ibagak ti kayat kaw. Ay, anya nga min dayta aya. Saan ka nga taago mura kanyak, no, ibagak tagpaisaw? Ay, ibaga mo na, ano anya dayta. Naktanganak pa yan na nakatugaw dito eh. Amangan no, di nakton kasarita, no, ibagak tagpaisaw, Jana. Ay, no awanan ti bagam kanyak. Inakituloy yung teraramida kiji kusina mi. Anya kamutan laray? Apay abag kaong ugat kasiglat. Kanayo na si katimasabat ko riti parangan. Igagagaram samot ta, nyag sabat ta. Nairanra na lang, siglat. Papanamaya. Nagkapuag ka jay ilay, siglat. Anya tinaramid mo jay ilay? Tapay ko ba ngay bagakin ka, siglat? Secret mo tin, Maminsan pa masabat ka dito'y parangan. Danugan ka. Ayos, narang! Anya ti ayos, anak ko. Dandanin na talaga, narang. Naglakagayam ti agarmi ti babay. Ha? Mga sawa aktaw, narang. Ibagayaw kadagiti kakabagyan tayo. Tadandani akong mga sawa. Di nakapela sinungbatan ni Jana, ibagbagamon ti kasta. Marikrik nak, narang. Talaga akayat nak ni Jana. Nagpagkat ti panangkit-kita na kanyak. Aya? Wag na nang, idimbagakin kwa na tayo labyaw. Imisan, kan kinitanak itinasamay. Aw? Siguradaw, nga inton bigat nga sa sarungkar kumanain. Sung batan ng tayat kaw. Ay kat, very good. Ano kasta, tanay? Nagadaw, tinaramaw. Nga mawana pulos tinang sungbat kan ka, anak ko. Oh, anang,
Nataira ka dahin, ha? Ana ay una yan, nagsikil mo tanday tabuok mo. Ingkabil mo sama amin ng Angel dita. Una nang, jak kayat ama ko so ti buok kaw. Kabayatan ti panagnak ama pa ni balay da tatadamasaw. Ay patyak, sungbatan na kita ni Jana. Nala, good luck nga rod, anak ko, ah. Agyaman ak, nanang. Agdalos ka dito balay, nanang. Apay ngagdalusak. Gaputa iyawid kon dito ni Jana, kalpasan na sungbatan na tayat kaw. Nay, itaman pa'y ajak na sabat ni Larry dito'y parangan. Nasaya at may tapasalsalilaan da dya tao. Asit gakon dita balay da tatadamasaw. Mailiw ako na makakita manan kini Jana. Ay, karting-aktimag na. Asinaw ti umay mo pa siya rin, Siglat. Ni Jana, tatadamasaw. Awanan ni Jana dito'y balay, Siglat. Anya ti kayat yu asawan niya awanan ni Jana, tata. Rimwarda iti kaayan-ayat na. Dan kayan ayat ni Jana, tatadamasaw. Hasinaw. Nilarey. Anya, kayan ayat ni Larry ni Jana, tata. Kano pa'y? Iti kalma na sinungbatan ni Jana ti ayat ni Larey. Anya! No, di nga, Siglat. Adun adaras nga may ka dito'y balay. Nyong pulos, adi mo pa'y naibaga ti ayat mo kini Jana. Anya! Sana mabalay. Nalalaing ni Larey, tamo na nga ibaga ti ayat na. Iswari jay, napanda nag-daytime. Inatiw na kan ni Larey, barok. Isan! Diyak maglon na ito! Pirmi ababawek itiday tagundaway manang biyanag. Mabainak ngamin amang ibaga nga ay ayatak ni Jana. Iso ana udin ti panagbabawek gaputeng kalaysan ni Larry ni Jana. Awan ti sabali pabasulak no saan at ibagek. Ammo kitan daramidag. Ibagakton ti ayat ko iti babae apagdatunak. Halakastan, to'y pagayam mo, Siglat. Hanya ngay, naunaan kalaka nga roden, Siglat. Sapay Siglat, tinagam mo, upusit na mati, aramid mo tanakapoy ka mga agaram baraw. Hanya ngay, inunaan da kalaka nga roden. Lalaingam ton no sumaranaw. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggan, ti pakasaritaan, ni pagayam Siglat. Dito'y darama tayo, naimbag nga orasyo, papagayam. Ti pakasaritaan, nga intay drama itakat naggapaw, kani pagayam tayo naglingad, itinagan alanda. Kastoy man, ti kunana. Dear manang biyanan, may papan kanitatang ko, ti kayat kong ipadrama kan ka. Tay di kapigpigsaan na bisyaw. Manipod na tay ti inak, saan na matataaw iti balay may. Kat sumangpot tulad ta, iti kay kayat nangal daw. Aging ga nadamag ko apati sugal, sinursurunan ngay naramid. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Kwarta man, landa anak ko. Ni, pangaramatan nyo iti kwarta, tatang. Gatang ko iti bagas. Ay na, kagat-gatang ko iti bagas hindi kalman. Kagudwat ka ban ginatang ko. Ay, kwa, igatang ko gayam iti abuno. Ha? Anyat abunwan nyo, kanatay mat aming ngay mula yung anat natang. Tabi na ibayan nyo mat. Abunwak, bareng agbyag damanan. Ay, saanan nga agbyag dagi jay.
Nabayagan na nagango dagi di amulay yo. Di sukatak tayo mulak. Kat isuntot ti abunwak. Ay na, kadagmula kayo pa. Sakay to gumatang iti abono. Ay, feeds lang aro din ti gatangag, anak kao. Anyat pa kanan nyo iti Fates, kawa mababoy tayo. Idolin ko tagumatangak to iti buryas. Tapno adda asigo din nakasagana akanin dantaw. Ay na, di buryas ti ununan nyo agatangan, sakbay ti Fates. Mala, ikan na nga ron iti igatang ko iti buryas. Ay, syakton ti gumatang, no talaga kaya't yung tagtarakan iti baboy. Na, apay kas na kalanda. Nakaimimot ka. Apay, nusan aga po kanyak? Naitao ka dito lubaw? Nusan aga po iti kinatarkaw? Naipas ngay kang araw na napintas, Ay na, tatang. Pagrigrigatak ti kwarta nga ititad ko kada kayo. Nga mapanyo matla isugsugal. No di yo sardangan ti kastabisyo yo. Di kay ikan iti kwartayo. Tandaanan nyo dayta. Nay na nagbaliw at talaga di kasinsin mo markaw. Manipod na sursurok ti makisugal. Imimot ki din. Kastay, angkal. Wain ka na kan. Isumot din ti nagbaliw. Imbes asyak kumata siyak ti makisugsugal. Ay, madin sa ti ipikto ti sugal kanyak. Tay mimot-mot din dyan akaw. Kasanaw? Kat kanayon kayon sa mga amin na maabak. Ay kagagangay iti agdadamo, maabak. Jakpay napadasan ti nangabak. Manipod na sumok ko day taabisyaw. Isumit lang imimot ni Insan Landa, May busa talaga ti kwartana. No dawat kayo adawat. Aha? Masuronak iti dayja kasinsin mo. Nagimawt. Uncle, idyan nyo nga minin ti agsugal. Sagpaminsan lang ka, nakan. Ay, gatangan man ki dito'y rilaw. Ne, apay nga ila kayo dayta, Uncle. Kat regalon sa ni Insan Landa kada kayo dayta. Regalo na iti birthday yaw. Sana ya? Diyan mo lamaos usarin. Ita lang nga inusar ka. Ay, pakitakan ka no kaya't mau. Gatangan mo. Nalakalaan ti panagilakaw. Anya? Alaan ka na kan. Gatangan maun. No may agungat ni Insan Landa. Ay, saan? Basta di mo ipagbaga. Kasano nga rot ang mausar ko dayta arilaw no jak mo't ipakita. Anyat agrilo ngay, dahi ti bulsak. Ay kausarem lata. Ang amnuad da nilanda. Ay. Uksutam adago sa inwen. Nay, ape akas lag kukurot kayo ita, tatang. Madengarod tirik na. Kay inom yo dahi iti arak. Kurang kit di iti inom da ito ya. Kaslad na ng tudtudok adagom iti dyan ka. Nagsakait. Mabisin sa iti napait adanom. Napait adanom nga. Momo na. Tay nakabuti ang magatgatang iti istor. Tay nasangar. Ay na, saan man anatangkan ti ulo yo, tatang. Ay na, mga sawa kay kitin. Tapnagtal na kayon, may mayat pa'y. Aha. Asawa nga. Uray gaburanak iti adaw nga kakapintas a babae. Jak kayat ti mga asawa. May mayat ti batay a balaw. Ngamtay matay a kasadaw. Nukalbar yun tumula ti biagmaw. Tatang. Ay sige, tarumuarak. Hinakagbirok iti agas to sakit ti tiyan ka. Maray, gatangem man to'y butas ka. Dakal nga min kanyak. Ha? Na, apay nga ilakom tabutas mo ngay. Anyat usaram nga yama pa nagtalon pari agaw. Mag-retire akong nagtalaw, maray. Ala na, gatangem mo, uray bargin ka. Anya mo day tangay. Kapitpitak abutas. Ingka kay laklakaon. Hey. Di mo pa inugasan magtan. Malaki din. Isunto mo ila mausar. Malan, taitin muntukan nila kay mau. Gatangem mo. Ay, ladingitak nga madabutas may. Ingkay lakoy ti sa balay. Dahito yung rodak akal di raw. Napuskol da ito'y. Na,
Apay nga gila ko kamutan iti kagawaan niya, pare agaw. Ta sobra una yan ti kagawaan may. Napunaw ni Jebalay. Manungay ta kaldiraw. Uray 500. Saan unay anaus-usar dayta? Ginatang mi iti 25 dayta iday. Sige, uray 500 daw. Ha? Sige, dayta kaldiron dalaik. Saan na dayta butas? Aray, intanta na pagtayakon. Ay, awanan. At na nagipulong ko ni Kapitan Paray. Di tayo makasugalan. Anya, apay ngay. Impulong da nga road. Iswasabal yan tayo, ti ay ayam. Ha? Anya ngay ayam. Saan na baraha? Palot laangan. Aha. Kuno na bayagan na naisardang ti palot. Impari da nga rodan. Saan ang manok? Lawa-lawa. Anya? Sige. Padasan tayo amin, paray. Noy parit dan tumanain. Padasan tayo tuti ipais. Ngilaw. Kas kadalamok apag palutain. Tatang, ayan tayo dakkalakal diraw. Awam mo dito yan. Kwa. Binulod ni pare ikaw, paglutuan na kano itidikay. Anya? Ay, katay duwa na lalawa, bandihado, breakable nga eh. Awam mo dito yan. Kwa, binulod ni Baka. Pagikad na kano itilutun na aputaw. Ha? Nay, itaman pa nga umay dagbulod kada tayo. Wen, bye-bye amida. Maditagim imot anakaw. Basta nadandadagi jay atan eh, nanginadagi jay tatang. Napukaw ka nung arod ni kumpare, tay kaldiraw. Ada ka nung nang takaw. Anya? Tay mo bandihado adadakal. Nabuong sa kanon ni Baka. Natinag sa kanaw. Anya? Ay, nainsan. Luklukwen na kaniyang kalagaw. Ha? Anyat kayat mo asawan, insan Marco? Kano ila ko na di kaldiro yaw. Kantay sapsapulam abandihado yaw. Anya? Kantay ito na eh. Inla ko ni tatang mo kanyak to rilaw ay regalong kong kuwana. Ay, unay mo ni tatang. Kaya insan, kung naadyak ka na ibagbagakan ka. Ang makonsensya ka mo. Kas lang amin, kanunungak ni mading aramid na. Nukas jay. Insan, alamon dito ya. Idulin mo. Tamo ka na patag dito arilaw. Tarigalom kat nga rod kan kwa na. Sige, bayadak lang ang tintin mo akwarta kan kwa na insan. Sana, basit labanag day dya insan. Unay mo tantikas tang aramid yu, tatang. Kumkompormin ting kay may laklako dito'y balay. Tapnod dala pagbisyo yu. Di na mangamin ikan iti kwarta. Di agrimedyo Wen ay na, agulbod kayo pa yan. Kunayong ay pabulod yu dagi jay kaldero kas kada bandihado. Ngamin lako yu matgayam. Bayadak to, no ada kwarta. Sadangan yun ti panagbisbisyo yu. Pagbalinan na kayo pa yan nga ulbod. Kababa interaramidin yu. Man, ano ayan agtalinaad kayo la dito'y balay? Maburyo nga road. O diag mula-mula kayo iti sabsabong, wano natang iti paraangan. Ay, saan ko alin dyan dagita? Awan esem ko ngagmula-mula. Kaya't yaw tay gatangan kayo iti sewing machine? Na. Amuyo mo tagdait. Tap nagdalibangan nyo dito'y balay. Ay manjak. Masadutak ngagdait-dait. Ay katsardangan nyo nga rodin at agila ko iti kagawaan dito'y balay. Kababa inti kastang raramidan nyo. Intan agtiliw ta itilawalawa para ay. Sige. Jak pala makaumay, tanay. Ada papanan may, kani bakit kaw? Ay, papanan nyo nga ay. Pasyaran may, teka na kami nga da sakit na. Anyat sakit na, paray. Kidney ka na.
Nagbirbiro ko na nga ron itikid na eh. Ay, ang mga noda mong maglako itikid na eh. Ay, oo, niya. Magatanggaya man tikid ni ita. Kawan, di kasinsin ka. Inlako natin may sakit ni na iday. Ay, manungay paray. Jak malagi po numanaw. Basta dakkel matagatad tinaglakuan na. Nasurok sa agasot aribaw. Sino nga dyan ko na magasapulan itikid na. Dyan ka na kan may. Ibagam tayo lakok to'y may sakit na. Anya, sigurado ka paray. Wen, basta advance da takasapulak ti kwarta. Ay, sige tayo bagak iti ka na ka. Pakamuan kantaw paray. Anya nga iti ko na dyan ka na kang paray. Wan ka no. Masapol ngagpa-check up ka kanupay. Ay na. Nasalon atak. Awan tirong ba nga pagdanagan na. Ta fresh na fresh. Kini nga ilakok keng ko ana. Basta ko yung ganda kan tao nga agpa-check up. Nautangan na mga paray. Sana balay. Ta makasiguradon tayo pagbayad ko keng ka. Anya. Alam na paray. Di oray ag 2 times ti bayadak to keng ka. Basta pautangan na. Oray 5,000 unlay. Hala kayo. Tila ilakla ko yung uncle. Patikid niyo ila ko yaw. Kawanan Tawam kwarta nga raw. Nagimo mo ninsan mo. Ay, kapilitan nga imutan na kayo ni insan. Tanabisyo kayo mga main. May saka mo. Pautangan na mangkiday. Uray 5,000 lang. Di ka madanagan. Tano may lakok tikid ni sikati umuna bayada. Anya mo day tangay. Nagaduti utang yun, uncle. Nautangan yan sa amin na nakalugaran tayo. Kay? Anya kumaka, ada mo pagbayad ka. Alan aka-anakan, 5,000 lang. Pasensya kayo, uncle. Awan maipautang ko kada kayo. May saka mga imot. Nagpadaan nyo, itikasinsin mo nga imot. Nakman lao mo. Ay, nasayata si mangkot kayong tatang. Nabarbartag kayo manan. Dawon, bibiyang mo Nasak mo, tagdaw-dawat iti kwardakin ka. Wan, ngam nagaduman ti utang yun. Sinursuryo dagiti kakalugaran tayo nga inutangan. Wala taimot ka. Kan kwardak ti pagbayad ko, tadaw roraya ka kwardak. Wan tanadamag ko nga intulag yung kanong takid niyo. Wala. Ilakok to may sakit na. Sana bali talakaya ko. Unay kayo umatan. Tila raramidan niyo. Kakaiso na makaigamaktor ni tinakilagatan. Oray kas no. Makaigamagpaimat itinakilagatan. Sakbaya maong kilak. Tatang! No, dahil di gumatang itidalam kas kada apraw. Ilakog mo na. Mailakog ayam dagiti pasati bagay. Ken, ureto lapaya ko ano, magatang si ilakog. Saan sa mabalain. Unay kayo umatan. Malala, ano san tati ang pila paray? Tapno machikap ka. Masapula machikap ti kidnem. Tapno masigurado ti ka nakak. Anasaya at ti kidney agatangan na. Ay na, nasalon atak ko na lang arodan. Basta may bayat na may pachikap ka. Wala. Sige, agpila tangaro dito i-clinic. Paray, kasanungay. Damagayam diferensya ti kidnem. Nagadumagayam ti batonan. Ay apay ngayakas to'y. Ay ulbod na dyan, doktor. Ay, nakasalsalon atak. Kasta, ti resulta ti check up ka. Ay, talo na doktor, ti nagpa-check upan ta.
Pagpapadada iti resulta. So, pasensya ka. Saan mi natuluyan ti plano may takastaman. Anya, ay kakasano nga roden nga dagiti nagado nga utang ko paray. Kasano ang mabayadak. Ay, baybay ang tautang. Tikit di salunat mo tikitaam. Agpagas ka, tapno agimbag ka paray. Ay, saan na mabalain? Law-lawan ko na nagpadoktor. Jakla ko man nagpatpatsik apain. Imbis nga awan sakit kaw. Ngam kelat mo tanagadan. Apay kay. Kasta una yasang sangit ti amak, idinamuan nati sakit na. Madimat tiriknak, tadyak ni namnama, nga dagayam sakit ni tatangkong. Nagbabawyan natin na labas sa panagbisbisyo na iti kalabas, kanti panagut utang na. Impaagas ko nga rod ti amak, kat aging gaita, madama pa iti panagpapaagas na. Kat iso ti maysa, apaggasgastusak ita. To'y pagayam mo, landa. Ala, pagayam landa. Anusam nga si kaswan kan pagasan ti amam. Tapno agimbagan. Ay, nusukir to mga men ni tatang mo. Nubagbagaam kontra na kamay. Pangamala, at daditan. Di bunong taan, tamang ano. May nayon pa'y lapa kay stresan na. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam landa. Dito'y drama tayo. Naimbag nga orasyo, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita, kat naggapo ka ni pagayam tayo naglingad, itinagan July. Kastiman, ti kunana. Dear manang biyanang, may papan kadagiti dadakkel me, iti asawak, ti kayat ko apay drama kan ka. Agpada abalo dagiti dadakkel me ken nila kay ko. Ka nagpada kami matiti asawak, abugbog tong nga anak. Rogyak nga ruden, ti agsalaysay. Anyat si Dayaw, anak ka. Bulalo tatang, mangang kayaw, ingkagkalungan ni si kusina. Alaman nga rod, anak ka. Tanay, jakpay nangan. Awan mo't nga min naimas amasida. Mga anak nga rod beet, anak ka. Aywan, pagibagayon tuman kan ni Garet. Taison to timang patanggad kanya kinto naganaka. Padasik to nga ibaga, ano kayat na, anak ka. Manong kanuay di swildok, tatang. Jak amu di na matimbaga. Nawan swildok, saanan? Madamat lata siguro ito da asweldom basit la siguro, anak ka. Aha, nubasit tumalang, saanan? Tulong mo ije kapsat mo, Garet. Bayaran dak tangdaran dak, ngumnawan tangdang kau. Sumapol dalang natin sa bala kadwada. Ninanangin atayaban ta. No saan masangot ti kapsat mo ti umay mangkadwakin ka, July. Unan tapno saan kang aglangan iti trabaho. Tasayang mo timaldawam, Joren. Sige nga raud bakal. Isupay ti matgadak. Tapno adan to igatang ti masapsapol ti anak ta. Uwan lakay. Sige nga raud. Nagtusok ko na ni nanang nga balay da. Naganakan na yan ni July, anak ka. Saan pa, inanang? Ngam dandanain. Nasa isayat mo't lang, no, adda kayo ni balay. Sakbay ti panagpas ngay na. Sige nga raw, tayo sagana dagiti balonak. Badoyo lang talain nyo. Ay na, ado titugot ko. Toothbrush ka namin nun. Alangan mo ta makitutbrush, kas kada makisabon kada kayaw. Saan na? Masapol nga dabukod ko nga usar. Ket gumatang kayo to iti sabali na. Ay, saan na? Sayang mo dagiti gamit ko dito. Amangan mag-expire. Sayang! Nay, nagdaktal mo ta si Kugmon July. Singin sa mati karga na ita.
Sana nang may salaan. Ay, nalukmag siguro nga ubing day ta. Nalungpo nga ubing. Umamanto day ta. Ha? Nalungpo nga min ni Jure ni di ubing. Nagparega ta ka nang ipas ngay kang kwanay day. Ta, naglukmag. Gandakal nga ubing day. Ay, sapay kumata karupropan to ni Joren ta pokok. Tawidon na kuma tinatangos ngagong na. Kandagiti na pupo ngagong na. Ay, sigurado agwapon to ti apokok no ti anak ko ti karupropan na. Ha? Agay, kasanaw. Saan ka pa nga ganak, July? Medyo agsikal-sikal nga rodan no daduman, nanang. Ay, tag-exercise ka nga min na. Magna ka, tapno makanak ka, tanay. Ang mga numaubar dyo ta si Kugmaw. Kasi matyapo ka. Julay, anak ko! Nakayaw! Sana nakatrang ka na tatang. Lukatan nyo latan. Day! Apay anak ko? Nakarupangit ka! Ay, makan anakan? Dandanin samot ten tatang. Kat ipandakan ni ospital Saan pa'y? Sagpaminsan pa'y mutlat pa nagsakit na. Paliiwam Ay, Wine. Pudno aya, apag na idin yun dito'y balayaw ni abalayan sulita. Wan tatang, tapno damang patanggad to kanyak. Kahit dito yan nagnaid, anak ko. Agnaad dito yan aging ka pumigsaak. Anya? Ay, awan Dumakkel ti gastusin yun nagnaidin dito'y nabalayan. Mangirarit Diyos, tangiwat niyo. Kababain. Kahit, silduan yaw. Manong ay ti sweldo na. Diyak amo ka ni Joren Tay sumit at trabaho na. Amo yung mga housewife aklaan ita. No, silduan na. Ay, isak lang ay. Inusan. Di, great nga ating ba? Alan, great. Mapan ka na balay damanang mau, tapno sikat ti silduan da. Papachumay po. Dek ti may sakikit ti sa kayo no silduandak. Anya tambong ngay. Masadutak, busy ak. Busy nga. Awan mat araramidam dito balay. Dahil tala agkokokaw, kas kada agkilkilay tararamidan. Nagrigat tupay taguskus ti ko. Kinurag parot ti buk ti kili-kili. Nagrigat. Mapan ka kidain. Ay na, apay aya pilitin dak. Dakayo natin mapano kayo tiyaw. Naa. Nanang, agsikalan ti tiyan ko. Mapantayo ni sa ospital. Ay na, baka kung kuna na lang. Nasakit o na yan aya. Wala nang. Kahit, ayan ni tatang mo nga itay so kumati mga lalay kang ka. Ha? Aya ba maatay so ti mga lalay kang ka? Nakapsuta? Ni kakabalan nga lalayan. Inton matong bata? Pakiayab yun lang arudan ni tatang nanang. Ay kawaga mo na! Awan cellphone na nanang. Inawagak ni ading ko ngumawang mo ti balay ti kapsat ko. Ay sinalbag na kita kapamilyam. Di na ka mo tulungan. Nanang. Sige, mabitlang nga rutag siyarak pay. Kanagdigos akpay. Oresan kayo kuman nga agdigos nanang. Agsukat kayo latan. Ay sana! Kababain! Sana kanero marumrom wara na ang pop. Sapay ospital niya papananta. Agdigusak. Ken dalusak tupay dagiti kokok tanarogay. Ken galgalag pay gayam tay morang ko tanay. Yak na katapo kun naya karuprupan ni daddy na nagtangos ti agong na. Nan! Kita mamati apo ka. Ay, rimor gaya man. Ay, nan, kita manmat abalay. Ay, di mo mat sang awan na tanay. Di kan sapa nagtopbras abalayan Oliviaw. Ay. Ken di ka unay umasidag tanay. Sensitive dagong dagiti baby. Ha? Ang mga nagsakit ti tiyanda no makalang update tinabang Naa, nagdigo sakmat. Kahit asino nga rin nabang mga angot ko ngay. Ay, sana siya. Nan, kita mamatiro pati apo ko kabalayan. Di ka nga rin unay umasidag. Umadayo ka basik. Uwin ka day. Aday ta.
Dayta, kita amon. Wow! Ay na! Ay na! Nagtaer! Ay karopropag yan! Ni Joren nga anak ko ti karopropa na. Siyak nga raw! Ni Joren nga rod! Di mo ipapili! Kadabas bastos ni katugangam, Jole. Ha? Apay, tatang? Ibagbaga na adya kagdigdigo sain. Anya? Nauyaw di katugangam. Diya kurso na dati style na. Kan ipaidam na diya pokok. Di na pa'y kayat niya pasublat. Di kayat na isolaang timang saksaklot. Ala, baybayan yun. Aguli magkayulatan. Tapnaawan rumso asaan nyo pag kinaawatan. Ayawan na. Agruam ano ba'y bayaklatan? Iso katagari-ari dito yan. Naglaingan. Tatang, awawatan nyo latan ni abalayan nyo. Kasjay na siguro talaga. Masurunak! Ay, wine. Anyat si Dayaw. Sinabawan na karnit manok a native, tatang. Aya, kahit nangan kayaon. Saan pa ya? Dito kay amanganan tagigidan tayon amangan, tatang. Halaman niya raw. Tanay, awan masida ije balay. Kan ag naudak pa na dito balay yaw. Tay iso pa iti maitulong ko kin ka. Anak kaw. Aginaw kamat. Abalayan Oliviaw, tasyak tinaglotaw. Sikan tanagwalisak itay. Sinsinan mo tiwinalisam. Aginaw kamat tapno may karom tinagadwa kang kanam. Sika trabahom da ita. Anyat serbi na masusilduan ka. No di ka trabaho. Nagko na nga da swildok. Adaya! Allowance ko lang, tititadyanak ko. Manaw. 6,000 lang. Allowance ko lang, dayta, iti makabulan. Sana sweldo. Aniya? Agasam nga iti swildom. Allowance ko naklamarudan. Sana sweldo, di ka makawawat. Meket, di nagbugkawan Aglablabos kan sulita. Gaputa gululi magakilaang agruam kamatan nga aghero-hero dito balay tanak ka. Kat, balay tanak ko na ito, Mike. Balay ni Julay. Balay ni Joren. Tatang! Istayran! Di kay kumaga pa. Nakaturog ta po ko yung. Iso adi kay kumanariwawa. Sikatin na gusari jay sa bungkaw, abalayan Oliviaw. Nay, anya sabon. Agin di ka pailang. Di orange asabon. Jakam mo Jak mo tinususar. Nabasbasamad. Kajak mo tinususar. Apa nabasa? Pinagilaw. Insabon mo dito, ba mau? Ay, saan? Agsabsabo na kaya to agilo Di ka man nagpabasol no saan mo nakita? Kahit, jay sagay-say ko nga yapeng. Apa kabobo kiti poraw, inusar mau. Ay, saan nagagsagsagasay? Olbon! Si kalatad daw, ban na dito Ilibak mo ba yan? Ay, gumatang ka nga miniti gamit mo. Sana dahi ta makius-usap ta mo nga ramidan. Ay. Tapnam mo man niya. Di mayak dito, binalon ko amin na gamit ko dito. Iso nga dabokod ko gamit. Pati toothpaste ko, nalokatan. Kanya kutsara, kanta sa kabinalon ko, nausar. Sika siguro tinangusar. Saan nga raw? Sardangan nagkapagpabasulan Tamangan no makaaramid na kiti sana na saya. Julay, bakit? Kanayon mo tin niya agapad na nanang gantatang. Huwag nga ron. Kas dala ubing. Nagbasit aba nagtipagsinsin no banganda. Italang agkabalay da. Ngam saan damot gayam ngagkadutdutan. Huwag nga ron Nagnagmut nga mino ni tatang diti balay. Kay, bayam ta kayat namot tagnaad ditaw. Huwag naangam ka na yung damo nga ron nga agapak ni nanang mo. Mas daawak nga raw. Nagbasit aba nagtisanda pag kinkinawatan. Kasla mortal enemy da. Bakit? Day, apay nga inruar mo ni Bebe, sulita? Napudot ijaunag. Ipaidak diti papag tapno mapres kuan. Anya?
Agida ka dito, papag. Apo ko, kwan. Naday ta. Agabay tat, agida akmat, Ay na! Naglongpaw nga ubeng ti apukok Abayin ka mamat, apukok, wen? Ay, di ka una umasidag ni balong ta mga numagatlan. Ay nagloko kan abalayan sulit ha? Anyat pagkitkitam kanyak? Sa bawel? Basta di mo sagsagay dan tikodil na. Por sigurado lang. Na, Hindi ka man nagidda dita. Bumangong ka. Amo man na kay dak dita abay nagidda ka mga dita. si kaya ti abayat, ti apukok mata. Ha? Kanawan karba nga mamang parit kanyak, ta apukok mat ni balong. Anak ko tinala. Nan, dumandan ka kinay, ta abayan ta ni balong. At damat karba nga ang mga abay kan kwara. Nay, imbag man ta nakalagip kayo, nagaway tarang. O may kwalaan, dagiti da dumakaw iskaw. Nay, papanan nyo aya. Ang permanente akaw na di balay damanang mau. Ijay ti pag naudak itag nanayon. Anya, tapay mo't ngay. Basta, awirak di apukaw. Yag mo man mat ni balong nga apukaw. Ay saan? Naangpap ka. Ang mga nagsakit tagong ni balong numakalang abiti na bangi. Anya? Kadigdigos ko? Wan, ngam naangpap ka latta. Takasano di ka mga may nagsabsabaw. Dumadan ka nga rab. Ay, apay manan. Nagilad dito indayon. Kan mo man nakasaklot ni baby kanyak padandanan nak. Dumandan ka! Naglawa dito yung dayaw. Dandan, tabayak mo ni Bebe. Anya? Anyat kaya mau? Ipasaklot mo ni Bebe, wino umabayak ka na kaya? Nala, umabay ka latan. Jak kayat nga ipasaklot ya po kokeng ka, Olivia. Joren lakay, pusutan tansa ni baby. Uray ta nasurok mo na makatawad na. Sayang tigatas mo, no puso timaon. At dakamot lang dito'y balay, bakit? Ay kwa, kaya't ko tagtrabaho manan. Agsubliya kiti sigod na trabaho. Anya? Tutal, adadatatang ka na ng mga awirita nakta. Gundawayak ti kaadada. Makamu ka, bakit? No siya klama isa. Kabailan kayo matasuportaran. Isang nga oray saan ka kuman nagtrabaho. Please, palubusan na ko mga trabaho lakay. Kaya't ka nga rod atulungan. Malang nga rod. Sikat ti makamaw, July. Siyak ti mang kaidakan ni balong tapos utendan. Siyak, timang kaida, tasyak tilulaw. Siyak magtilula. Dakdakkel ti karbangak talolak. Tamok tararamidat. Angam si kadi mamaw. Anya saan? Kat no siyak tinang pusot kin ni Juren. Aha? Basta siyak ti mang puso ti tapokok. Naakta ipilit na. Mala. Duwata nga rudan, abalayan sulita. Anya? Ay, agdigos ka nga ron ha? Tapno sana may stress tagong ni baby. Wala na mapising sa matin ni balong. Nay, apa ngay mabay ka kanya ko, Libyaw? Agraraman? Kat no dito iti talaga nga yan ti idak itay. Sika ati mabay kanya. Agraraman. Idan niya po nga umabayak kang ka, agrarapit. Diyan mo Ni balong siguro ati malas iti dana. Nagtanggaan tamot itay. Ngam na ipaigid matan. Nala, agtimpla ka nga roda ni tigatas ni balong. Sika tasyak ti mangisalakin kwa na. Ay saan? Di mo igaman, taba ka may batam. Sikan tagtimpla iti suswan na. Tatang, anda bisita. Ha? Labiwa talaga, sumita. Ha?
Agin narakop kayo, nanang? Ay, noon na-develop dan iti tunggal may sa. Awan dakes na, bakit? Anya nga awan, kababain. Anya langan ti sawan dagiti tao. Apayaya problema ti sawan dagi kita, aw July. Ha? Wanmat nga men. Ay, awan bibiyang may ngauran niya ti sawanda. Awan matsagsagasaan may. Nanang, Kan may sa, naka-apply kami iti papel may. Agkasar kami. Uray, simple lakalay sa. Nabayag matan nga inaw-awir may tanakyaw. Iso agastusan nyo ti kalay sa may, anya. awan naramidan mi kan nilakay. Isa pinagkasarmidan na ng kantatang. Tapaan da kami nulapdan mi ida nga gasawa. Nagkasarda nga rod, kat ti pagyamanak, saan da na nagapapa. Nalailodan iti tunggal maysa. Nanayunan pa iti anak may, kat agtintinulong dalata mga awer, kadagiti apo ko da. Alakastan, to'y pagaya mo, July. Podnon sakit tay mangmangag tayo apagsasawa niya. The more you hate, the more you love. Kasta ngamin tinapasamak kada nanang ken tatangyaw. Apa plus apa equals asawa. Nala, itadyulatan ti pagragsakan da. Ipapas na tagragsak aginggat si bibiyag dapay. Bueno, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pakasalitaan ni Pagayam July. Dito'y drama tayo. Manang Biana! Musical scoring, Eli Palacio. And your nose para iti script kanisagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Mami Jeng Drama. Agiyaman kami, itingkay panagdangay. Hello, kumusta iti tunggal maysa? Syakmanan ni Pagayam Eugene Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Tisurat ngayon tayo drama kiniba sa itakat manipod kan ni Pagayam tayo akaloy saan na pudpod no anagan. Ngam sakbay na kablawan tayo mampay. Da Sir Alan Rodnil Ancheta, ni Marita Sagpawa, Jo Maridicano, kani Ma'am Jasmine Rivera. Kastiman ti surat ni Pagayam Kaloy. Dear Manang Biyanang, may saa ka pensyonado. Iso may saa akon na senior citizen. Idi nabaloak ng asawa ak manen, iti may kadwa agundaway. Kat agtawan iti nasurok ak 40 tinagbalin nga asawak. Inyawid ko nga ro iti balay may, kat nagden na kami kasagasawa. Tauray kayat kukuman nga ikasar tinobyak, ngam di na paimot kayat. Tasaan kanupay, anak kasagana. Rugyak ti agsalaysay. Tatang, makiasawa akon. Dumanon ka nun dalari, tapag sasaritaan tayon ti kasarmi. Ha? Ay ka, na kayo ti makam mo. Total, adan na kamyaw. Taoray, jak kumapay kayat, ta 20 lang taon mo. Agam, kanayon mo ti panagkuyog yaw ni tinubyaw mo. Sana balay, tanasingpot ni Larry, tatang. Sapay ko mga raod, ta saan itong agbaliw. Sapay ko tag na na yung ti kinasingpot na. Tapno awan to, ti pagbabawiya balo. Makiasawan ti anak mo, Kaloy. Wan nga raod, asawaan dan. Hayag kasaran ti anak ko. Agam data, saan tapaya nagkasar? Dumtang to day taa. Mabuti nga ka makikasarkan ka. Tama nga no al-alyaan nakday di asawam. Kunamot aman nangimon idi si bibiyag pay. Saan? Bawatan na dayjay. Natay nga rudin. Agimon pa'y laang. Sana bale, taagdenden na tamutin. Kay, kasanap, pag naidan nyo nga asawa, itatanalpasan ti kasaryaw. Makipagnaid kami pa ila kumakanda kayo, tatang. Tagi patakder kami pa iti balay mi.
Untat hang. Arogyan men, ti patakder mi balay may. Ay, katwina. Sana problema dahi ta. Sige, agnaid kay lata dito'y balay. Taawan mo't kadwami ka ni nanang yaw. Ang damot ten pamilya dagiti kakabsat mo malaw. Katadadan iti lugar dagiti asawa da. O sige nga ron, tatang. Sana bale, tumulong kami itian naman ang magastos dito balay. Bakit? Ay, bakit? Kadigdigos dagiti agasawa. Rabrabi nagdigos da. Ay, kat gagangay na. Aghani mo da nga ron. Nang rikap da niti silid na bakit? Ay kat ang sukat dan Ha? Ay, sos, inidap da ti silaw da. Kat maturog da siguro Aha! Imposible Nabasa pa'y latibok na maturog dan. Aha! Apay akas na tiisem mo kaloy. Ay, umay kan. Mapantamatan iti silid ta. Mercy. Ay, umunakan. Ha? Sa anak pa'y makaturog. Sumaruno ak no madamdama. Umay kakit din. Santa pa'y mata maturog. Agis istoryata pa'y bakit? Rumarak kaloy. Papanamanan. At dalamapan ko gatangan. Balaman. Nanikan nakman iti kwarta. Ay, mano. 5,000 dadagatangan. Nagdakalan. Sige, imutan nakta sinaan kan kaloy. Ha? Ay, sana. Di ka kadyag sasaw iti sinsina. Mabitlaan. Indak mangalay iti kwarta. Sana ka nagbinulan, Larry. Anya? Amangan no masikugkan pa kay. Tsaka mo, Wan sama. Takanayo na ka makabakbakwar. Kan kanayo na nga agulaw. Intan to agpakita ti doktor ba kay? Wan, Larry. Ay, nagsaya atin no masikugkan. Madaan ta adahos iti anak mo kasta. Wan nga ron, Ang damit pagsayaatan na ti kaadata diti balay da tatang. Taada ni Nanang Mercy akatulungak. Ang mga awirto iti anak ta no bilang laan. Ay, kuwi na. Adan to pa'y mang patanggad kan ka, Tanay, adamang nga ron trabaho. Wala kay. Ubing pa'y mo ni Nana Mercy. Nasurok la 40 na. Napiksa pa'y nga agaw-awer. Kain ubing pa'y. Isu nga ore aganak ka iti nga pulaw, awang problema. Taad dati agsyuman kan ka, akatulungan ta mga awer kadagitan nakta. Uwan angam, sobra mo ta sa nga pulong anak. Diyak ka ba alanday ta? Uray upat 105, mabalinan. Bersay, aldawan. Apay, di ka pa'y bumagon dita. Apay, maditirik na. Ay, mading arod ti rusok ko kaloy. Awan gaganay gaya. Anya, ay, apay ay. Anyat kintan mo aya. Awan mat makapangpanganak itipyas kan kalamansi. Ha? Di ka pa'y nangan itiin na po'y. Mangan kan itinalsam. Kayat kong arod, bareng sumarantaak. Alan yala anak itipyas kan kalamansi. Pangala ko maitipyas. Kitawan mo't mula tapyas. Katingkad biro ka! Naawan isang put mo apyas kan kalamansi. Nasaysaya at laadi ka nagaw awid dito'y balay, kaloy! Ha? Nanang, kuyo gandak man. Papanamaya anak ko. Inak ko magpa-check up ta sa anak ko na nagbinulan. Amangan na masikuga kon. Kasta aya. Ay, maala, kuyugan ka. Uray maditirik na. Ikarigata kanak ko. Ha? Anyat marik nayo aya nanang. Aglaladutak nga rod anak ko. Basta. Diyak maawatan ti bagik. Kaslada kayat ko akanon. Diyak amunoan niya da itataraon. Maditirusok ko. Kan agulawak. Ala, agpada tayo mata ni ti marikrik na. Kastamat laang ti marikrik na kita. Ngampasat siguro ti panaginaw ko daytoy. Wan siguro sige, mabitla ang ngarudan ako tagrubwatak. Kuyugan ka. Kumusta ti resulta ti check-up mo, malaw? Masikuga ka talaga, nanang. Ay kat nasaya at
Wala na. Nagkapon nyo. Ape anak kabaybayag kayo. Itay pa'y lang urayan kayo. Napanak mo't nagpa-check up iti doktor, anak ko. Ha? Anya ti pa-check up yo? Ay, agpadata. Masikugak mo. Aniya? Anya mat. Agpada kami mat gaya mamasikog ka ni nanang. Ubing pay mo't ni nanang, tagbinulan pay lang. Aging kat agbinulan ti babae, mabalin na pay tagsiko, bakit? Kasano nga rin matulungan na kinto ng pasngayak ngay. Magdigdan kaming tumat nga aganak. Imbis nga iso kumamat ti katulunga. Nalala, sa nabalay. Payabak to ni nanang ko, tay sunto ti bang patanggad kang kamalo. Di lagbayin. Lakay kan bakit dan nga masango da pa'y lataga ng anak. Baybayam ka di idan, bakit? Laglagi pa yung abindisyon ti anak. Iso adi mo babalawan ni nanang nga nagsikog. Uray kas di titawon na. Ay na! Ay, nasapay ko ba? Talalaki pa yung sikog mo, bakit? Tatlo ada junior ko. Ay, nagpa-apros at dyan mo. Apros. Ay, lalaki ka. Ay, anak, wen. Tatlo ada junior, may kaninanang mo. Tanay, pasi ka babae na giti na una kakamsit mo. Apay, kanyat sa ngita, Mirsay. Noab mo klaba karga, anak. Dak ko maimpalupos nagsikugak. Na, papayayakas na ka. Bang ko magagragsak ka. Tandang tumanin anak na. Lakay kan bakatan. Ngam agkikiadak pay ladita nga agsiksikong. Kababain. Mawagiro ba ngay bain mo? Nagayatan tati pa nagsikog mo. Nagasawa tamay. Masikog ti anak mo sa masikugak mo. Anyalat sa wandagiti taon ngay. Awan bibiyang na kita tataw. Ha? Umapal na kindi uray la kaya ka. Makaputo takpay laang. Uray kasta ti edad mo. Kahit agsikog ka pa'y bakay. Iso agragsak takit day. Pagyamanan tati sa balimanay na bendisyon. Kahit ti apo ka na ta. Ay, man? Naimbag pa'y kadalari ka malaw. Tadanto na nakda. Kakaskasar dalang masikugan. Ay, wala. Kansala ni maluti masikaw barok. Pati ni bakit ko. Ha? Aha? Hindi ka lang mangrabak, tatakaloy. Masikog ni Nana Mirsay. Wan! Nagkidanda nagsikog ka ni malong anak may. Ang daman ni nauna nga anak ko. Nukas ka sanaw. Ay, wala niya. Tamay ka doang asawa yun ni Nana Mirsay. Ay, naimbag kayo, pay. Ngam siya ka? Awan? Nabayagan nagdantin na kami kang bagakaw. Yung mo ang payore may saan na bukal may. Ay, agagat ka nga binabarok. Awan nila tamay. Iswa nakapapal kaya talaga, tata. Ay, sana all. Ay na. Nabanog ako namang isalsala ni baby. Agsangit matlat ta. Ay na, uray to'y adim. Nalampay. Awampay kasi nublat mat nga gawawir. Awampay katulungan mat. Takasano, makigidgiddan kay tumang agsiksikog. Ha? Imbis na matulungan da ka mga wawir itapu ko yung sana na. Tanakigiddan kay matanaga na. Ala, pasensya ka na, anak ko. Miyag mo ni baby. Tadwada nga uba. Ay, sana. Duwada nga isala. Sana. Ang mga namay batan nyo pa'y layda. Sana bale, tao may nikatuga nga kababae itong bigat. O may nakanutulungan. Ay, nadal na kamanod lari. Makikiyak dita. Kinikinak itay. Iso akikyan ka mo. Ay, baston. Ay, namabanduga ka makiki. Daytoy pa. Baston ko nagmat. Ha? Ito'y napintas nga asawa ko. Dananang kanta. Agkinkin ni kidamat lakay.
Wala. Imapaldan sa manang bakit. Nagpensyon kan kaloy. Wan, apay, aday pagatang mo. Ikanak man iti kwarta, kaagawid ak ijay lugar mi. Manay, kanayon ka lang agawin. Kailiw ko nga ro, dagiti dadakkel ko. Alan 5,000 laeng. Kuyugan ka na. Saan adayo ti biyahe, maulaw ka laeng. Saklatan, agsubli ak tumutlan no bigat. Sige nga, Rod. Mapilpilit kan samot laeng. Ibagam mapilpilitan ka, tauray jakon ang subsubli ditoy. Ha? Ay, saan? Saan ka mapilpilitan? Bakit? Sige, ikan ka. Tatang, lumasin kami iti pagnaldan, tanalpasan ti balay mi. Katuwa na. Masaya at may tanalpasan ti balayaw. Wan tatang, panawan da kayon kaninanang di ti balay. Wan, awan problema iti dayta. Sa nabalay, tanda ni Mersey, kan ti anak na yakan kadwak di ti balay. Kaloy, masikugak manen. Anya? Ay na, ay nagsaya atay. Ang daman ni pasikat kon kadagiti awan anak na. Ay, kwarta man nga rod, tadagatanga. Sige, manuti ka sa kulam. 5,000 laeng. Ha? Ay, panguso sa ramaya iti kwarta. Ha? Awan ba't makita agad gatangan? Igat-gatangak dananang kantatang ko iti kasapulan da iti balay. Sige nga, Rod. Mabit lang, taykan ka. Lukas ta? Masikog man ni Nana Mersay. Wan! Awanan! Inawtiw ka man barok. Pati jay manugang ko. Nalumbaan mi na. Ay? Talaga, mo na. Ang napigpigsan sa matidara ni Nana Mersay, ngim na kayaw? Ha? Anyat kayat mo asawain? Saan yung mga karuprupa, di puto iyaw? Ni mo Nana Mersay, di kayong ingas na. Ha? Masigurado. At di sumarunon tong anak may. Kayong ingas kunton. Kaano-kano ang makarwar tayo dito ospital? Intong bigat ka no bakit? Ay na. Singin dagiti anak ta. Mersay. Kahit lalaki na adwa. Ay nagtarda. Nagtatangos dagiti agong da. Ang daman di pasikat kon ka dagiti kakaruma. Kanda. Ha? Aguray ka. Oh, apay nga ap-aprosam tagong mo, Kaloy. Sa anak mo't anatangos. Kastamat kan ka. Hanggang... Ay. Apay ang nagtatangos dagiti pasngay mo. Ha? Apay ngay. Sino ti malanda iti agong Mersey? Kumusta ka, Mercy? Bakit ka nandito? Oo, kasi kumustahin ko kayo ng mga anak natin. Ha? Kanyang anak natin ti bagbagam. Sika, Mersey, sino na ito'y natangos sa lalaki? Kaloy. Nakakaintindi ako ng Ilocano. Ako, boyfriend Mercy. Ako ang ama ng anak namin. Ano? Ay, Mersey, puno ka niti bagbaga na ito'y lalaki. Pakawadan na ko, Kaloy. Ha? Ano kaya't mo sa Mersey? Ni Eduardo, ti amadagiti anak ko, Kaloy. Anyas! Ha? Nakakasalan ko si Mercy. Kasi mahal na mahal ko siya. Payabaaramin mo, tikas to yung kanyang Mersey. Abay! Idi damo kasla jackpot yan ti imbaga ni Mercy. Tajak ni namnama aliputan na. Kat pati pay gayam ti naunang anak may saan gayam nagtaod kanyak. Iso ang nasakitanak iti husto. Nang runa kat impatag ko dagiti ubeng. Nga impasikat ko kadagiti karubak.
Tati amok, talaga nagtaod kanyak, ngam nagbidutak gayam. Pimanaw da nga rod, kadjakon amo no sa dino tayan da ita. Alakastan, pipagayam mo, kaloy. Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, ni pagayam kaloy. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos parity script kan drama ni Jenna Almoite. Diyos tangina, kada kayo. Amen.